Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Mga igsoon, atong iampo nining santos nga misa, padayon ang pangalian nato nga unta magkahiusa ug mahatagan og kaluwasan ang tanang katawhan, labi na dinis atong nasod, luwason unta tanan ning kagubot, kining kalisod karon nga atong giatubang. Ug ang ato usab nga mga benefactors and donors magpadayon unta sa pagtabang nato ug padayon sad silang makadawat sa mga grasya gikan sa Dios nga nagtan-aw sa ilang mga maayong buhat sa pagsuporta dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Usa ka gatos ka tuig ang edad ni Abraham ug sa pagkatawo ni Isaac. Nagtubo ang bata ug sa adlaw sa paglutas niya nagkumbirag dako si Abraham. Usa ka adlaw ni ana si Ismael nga anak ni Abraham ug ni Agar nga Ehiptohanon nagdula uban kang Isaac nga anak ni Sarah. Sa pagkakita ni Sarah niini, giingnan niya si Abraham, papahawaa kining ulipon nga babay ug ang iyang anak. Kinahanglan dili mo bahinan sa imong katigayunan ang iyang anak kay ang akong anak nga si Isaac maoray angay manunod niini. Nakaguol kini pag-ayo kang Abraham, kay si Ismael iya man usab nga anak. Apan ang Dios miingon kang Abraham, ayaw kaguol sa bata ug sa imong ulipon nga si Agar. Buhata ang giingon kanimo ni Sarah, kay pinaagi kang Isaac, maimo ang mga kaliwat nga akong gisaad. Hatagan ko usab og daghang anak, ang anak sa ulipon aron mahimo silang nasud, kay siya usab imo mang anak. Sayo sa pagkabuntag, gihatagan ni Abraham si Agar og kalanon og tubig nga gisulod sa panit nga sudlanan. Gipasungay niya ang bata kang Agar og iyang gipalakaw. Unya milakaw si Agar og naglaag-laag sa kamingawan sa Berseba. Sa nahotdan na siyang tubig, gibiyaan niya ang bata ubos sa usa ka kupong-kupong ug milingkod siya sa dapit nga may mga usa ka gatos ka metros ang gilayon gikan sa bata. Miingon siya sa iyang kaugalingon, dili ako makaako pagsudong nga mamatay ang bata. Apan samtang naglingkod siya didto, mihilak ang bata. Nadungog sa Dios ang hilak sa bata ug gikan sa langit ang anghel sa Dios misulti kang Agar, Agar, nganong naguol ka man? Ayaw kahadlok. Nabati sa Dios ang hilak sa bata. Tindog, lakaw,
kugusa siya og pahiluma. Himuon kong dakong nasud ang iyang mga kaliwat. Unya gipakita sa Dios kang Agar ang usa ka atabay. Miadto siya sa atabay ug gipuno niyang tubig ang sudlanan ug gipainom niya ang bata. Naguban ang Dios sa bata hangtod sa nga nadako siya ug nagpuyo sa kamingawan sa paran ug nahimo siyang usa ka batid nga mangangayang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagapatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabus. Nagapatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabus. Sa pagsangpit sa gisakit nga tawo, namati ang Ginoo. Ug giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila, nga mahadlokon kaniya, ug nagapalingkawas kanila. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabus. Kahadluki ang Ginoo kamong iyang mga balaan, kay walay makulang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang dato nahimong kabus ug gutom, apan sila nga nangita sa Ginoo, wala magmakulang sa bisan unsa nga maayo. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabus. Umari kamo mga kabataan, pamatia ako. Tudluan ko kamo sa kahadlok sa Ginoo. Kinsa kaninyo ang nangandoy sa kinabuhi, ug nalipay sa mga adlaw sa kabuhong. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabus. Alleluia, alleluia, alleluia. Awit ang taong Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaig. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya niadto si Jesus sa yuta sa mga taga Gadara didto sa tabok sa lanaw, ug gitagbo siya duha ka tawo nga nanggula sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana og pintas kaayo,
o kay gikahadlukan man sila, walay nangahas sa pag-agi ni adtong dalana. Og misinggit sila, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili papanahon? Dili layo dito may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib, mihangyo ang mga yawa kang Hesus, kun abogon mo kami, pasudla kami ni anang panon sa mga baboy. Hala, panulod kamo, miingon si Hesus, og nangadto sila og nanulod sa mga baboy. Unya, ang tibuok panon mihaguros pagdulhog sa pangpang og nangambak sa lanaw og nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa nahitabo, ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini, nanggula ang tanang tao ni adtong lungsura aron pagsugat kang Hesus ug sa ilang pagkakita kaniya nangamuyo sila nga mobiya siya sa ilang kayutaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong kasagaran nga hunahunaon, basta daghan gani kayo ang mga ihatag sa Ginoo nato sama anang mga abot sa atong uma, mga ani nato, or naatay gipangbuhi nga mga hayop, dagko kay taghalin, halin sa baboy, halin sa manok, mga halin ana mga baka ug uban pa nga atong gipamuhi. Malipay gid ta nya moingon deta, salamat Ginoo kay imo jud kong gitagaag blessing. Pero naa gani tao nga moabot o niya tungod niya mawagtang ang atong mga gitawag in quotation o grasya, murabag nagdag di malas ba? Unsa may ato dayong hunahunaon, maingon din ta papahawaan ning tawhana kay nagdag di malas sa atong kinabuhi. Muna sa unang pagbasa, mura maggidimalas si Sara tungod ni Agar, kay mura muilog naman sa bahandi nga iyang ipasunod sa iyang anak gikan sa bahandi siyang bana, muilog man sa tong anak ni Agar nga ulipon, siya di malas magining tawhana, ako ning papahawaon. Mo tong gipapahawa gyud in taon ni Sara si Agar. Hapit na gayon taon mamatay dito sa desierto. Pero sa dihang hapit na mamatay si Agar o ang bata niya, anak sang Abraham, gitabangan sila sa Ginoo. Gitabangan sila nga makainom og tubig, malagsik og balik, unya gikuyugan gis Ginoo ang bata aron modako og mahimong amahan sad sa daghang mga katawhan. Gani mo na gi-claim karon sa mga Muslims nga mao'y ilang amahan si Ismael gikan ni Abraham, Ismael mga Muslim. Kita gikang Abraham si Isaac, nya kita dayon mga Kristiyanos. Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon ta unsa to? Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Kini di ay gitawag nato in quotation nga dimalas nga makawagtang sa atong mga gisaligan nga mga grasya, mao ni makapahimo natong kabos. Unya ini kakabos na nato, anha dayon mosod ang Ginoo. Hay may inyong palabihon, ang hinatag o ang gahatag? Sa may inyo ana, ang gihatag o ang naghatag?
Mao na pasagdailan ng mga mawagtang ng mga hinatag, sama ng mga kwarta, mga tanom, mga hayop. Ang siguro agyod nga naa nato ang naghatag. Pero tungod lagi sa atong pagkamubo kayog panabot o attach kay taani mga butang sa kalibutan, nahitabo gyud diri sa atong ebanghelyo unsa may gibuhat sa mga tao sa dihang giluwas ni Hesus ang duha ka tawo nga giyawaan niya ang mga yawa nihangyo nga pasudlon sila sa mga baboy, mga 2,000 to kuno kabuk baboy. Ang tanang baboy nangambak ngadto sa linaw og namatay. Sa dihang nakita sa mga tao nga porting patay sa baboy pero naluwas ang tao nga mga buangon katong giyawaan, ilang gihangyo si Jesus nga pahawa diri. Kay mura magdimalason kay kagnaw. Tungod anang imong pagsigig luwas og mga tao, kami may maamong ang amo mga hayop mo'y mamatay. Nang litan ron na kay silingan nga tungod anang imong silingan mga matay ang inyong baboy unsa man papahawaon o panggaon. Sige ra baron patay sa baboy kaning unsay tawag ana ASF African swine kuan sana failure. Oy, makuan ta ato dayong hinginlan ang tao bisag asa pa. Mao na kay ang Ginoo nagpatalinghog man sa singgit sa kabos, kinahanglan mahimo gitang kabos. Niya kung daghan tag kwarta, daghan tag mga bahandi, ayaw gyud pag ukon-ukon sa pagpaambit ni ana aron mahimo kang kabos, aron padayon nga mobaha ang grasyas Ginoo padulong nimo. Muna iampo nato ato mga leaders sa simbahan man or sa gobyerno nga mahimo unta sila gyud nga kabos aron magsigig baha ang grasya niya, sige sad sila paambit nganhi sa katawhan nga nag-ilaid sa kalisod ang mga Filipinos karon. Kung magsige lang ning atong mga leaders, magsige ni sila paambit sa ilang mga grasyang nadawat gikan anang ilang gilingkuran gikas presidente hangtod nga ris barangay level, sigig paambit ang Ginoo di sad mohonong sa pagsigig pabaha o grasya, mag-anam gyud kanindot atong nasod. Pero kani sila magsigig away, sige anang mga kinihaay, dinautay, nyap tigom gyud tigom, mag-anam gini kaot-ot atong nasod. Muna ang pagkamanggihatago nato ngadto sa uban, makapahimo natong kabos apan himuon sa tang dato sa Ginoo aron padayon tang maghatag sa uban. Mga igsoon, mas dako ang kalipay kung kita manggihatagon kaysa daw ta. Mas dako ang kalipay kung ang naa sa atong kasing-kasing mao ang Ginoo kaysa mga hinatag lang sa Ginoo. Unang atong iampo nga kita unta maingon ani. Ngato sa mga igsoon nga manggihatagon kay nato dinhi, to mga benefactors and donors, iampo nato sila nga daghan pang grasyang moabot nila aron daghan pasad ang mapaambit nila di lang dinhis ato ngadto sa uban. So salamat kay ninyong padayon nga namalit og mga slots dinhis atong parokya. Pag-ampo sa katawhan, mga igsoon, walay makatupong sa kaayo sa Ginoo ug sa iyang kamanggihatagon. Busa masaligon kitang moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa atong simbahan, nga sa kanunay mapadayunong magsangyaw sa kaayo ug kaluoy sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagdumala sa pangagamhanan, nga sa kanunay ilang mapaambit ang tiunay nga pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
alang sa mga linupigan ug mga sinalikway nga kanunay magmalig-on sila o magpabilin sa kaluoy o sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kabatanunan nga makabaton sila og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mihalina, nga pinaagi sa kaluoy sa Dios, matagamtam nila ang kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og manggihatagong Dios nga langitnon, dawata kining among mga pangamoyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawatak kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawatak kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu ganasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, huwag ka namo
kadlawan. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang ingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness. Give Him all
years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita, o Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi, o magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine abundance, ang pagkaabunda sa gasas Ginoo. Ang ato lang buhaton, di lang kita magsigig higugma sa mga hinatag sa Ginoo, ato gyung higugmaon ang naghatag. Bahala nagmahurot ang hinatag sa atong pagsigig paambit. Ayaw lang yung kabalaka, di lang ta mabalaka kay tagaan patag mas daghan pa. Sinatunta mo patuo mo nga mo palit pa mong padayon og slot sa atong Sitio kay nagsige patag padayon og tukod og mga balay, kanina lay atong tiwason niya padayon sad mo og suporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Sige lang yun mo view, like, share og subscribe aron kanunay tang dayon pagpaambit ngadtos uban sa atong mga pamalandong og misa niya makahatag sa income sa atong parokya nga magamit kay nato sa atong charitable expenses. O kining ato sa official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris, Liloan. Salamat kayo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magaman kita karon, mga anak sa Diyos, namulan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon